Ato di dako kayo. Butterflies. Da. Mani pakita ni Brian diha to ako nagdag cellphone. Butterfly. Nga, mountain sa kilid. Da Mountain jaguar. des unahan. Jaguar. Forest na tutubangan. Awo, tadi unsa tong nagbarong nga murag jaguar. Kahoy na. Nga, puno na siya ko. Naligo di ta suba dira ni. Nakadungog og suba. Ako manggana. Naisuba bito din na. Ana ta maligo. Dili. Ano man? Delikado. Ano man? Kusog gini agas din. Mula bang ta na ang suba ah. Mudungaw ra ta. Di mo dungaw. Tanawa, paspasta. Karon ba naningog? Cricket. Cricket. Kan tadi buto sa buta ng kumaningog sila da. Safety ang Hmm. lugar. Ano na pa? Unang suba. Lurr man na tong sa ato da.